Usa ka pagmigugma sa atong buhi nga Dios, ang pagbadlong. Sa Book of Revelation, chapter 3, verse 19, gibadlong o kastigo ko ang tanan kong gihugma. Busa pag matinud-anon og hinulsuli ang imong masala. Kato nga time nga adunay pagbadlong, adunay pagkastigo, dili na naibot pasabot nga kanang pasakitan nga pagmaayo para lang yun kanang makuan ka, mausab ang imong mindset sa kinabuhi. Usa day na kapag higugma sa atong buhi nga Dios mo igsoon. Mao nang dili ta masakitan, dili na to ikasakit ang mao nga pagbadlong. Mao nang kita mga igsoon na may mga ulitaw, dalaga dire. Ayaw isipan ninyo nga magdumot mo, masuko mo sa ginikanan tungod sa mao nga pagbadlong. Igsoon, isipan ninyo nga gigugma mo sa inyong ginikanan. Isipan niyo mga igsoon nga dili na mubadlong ang inyong ginikanan kung wala mo higugma. Pamilyar man sa mo atong usa ka anak nga gikuha niya ang iyang bahin. Sulod sa taas nga panahon, ang iyang amahan nara sa pultahan nagtanaw niya. Nagpaabot ra kados ang mubalik. Likod sa pagkadautan atong nga tao, nagpaabot gihapon ang iyang ginikanan, ang iyang amahan. Sama po na ang atong amahan sa langit karon. Nganong naabutan ta ini nga mensahe mga igsoon, tungod kay isa ta sa mga pinili, isa ta sa pangita nga karon nga time nakasinati man ta og mga discourage. Normal lang yun ang kabation mga igsoon. Discourage, masubok ka. Usa na ka emosyon mga igsoon nga pakigsalo na sa kamatayon sa atong buhi nga Dios.